Mga judo. Impas jubilong. Kuha yun halin sa yuta ro. Ako daw be, kung di po yun mo to. Bantayo! Ya pre, dayon nyo sa plano to na pre, nga baligya na to tong yuta diya. Bahala pre, o di ko kataya. Di ba, atong yuta ba, nga isa hektarya nga baligya to diya. Kana pre, o mo palit pre. Di kita mo ariya. Ako, masa ko walang, sugot na lang ko ba, kay, total, sosyo man ta na. Ito man ang, Wala ko susyo oy. diba, sa yuta ba nga to yung baligya, nagsabot naman ta. Surag yun ang istorya ang bungol. Surag Wala ba pre? naman ang susyo, human naman tong December. Dili, ang atong sosyo man ta ani nga, yuta ba nga atong ibaligya diri Muna nga to nang baligya kay parang pahinon na tong kwarta kay kung kita pa mananom ani wa man tay kapital ani. Kabalo bitaw ka. Ako ra isa o ya may kag unom, ikaunom. Dili. Sa paabot ang bayron ay kay parang ditso na to kapaita kay istorya ning bungol. Sige pre, tanawon sa nato sa karsada kung ano bang bayar. Sige pre, iratsada na pre. Kuya gini mo sira. Ni karsada dili ratsada. Bahala pag Uy. Pag yung pre wa pamang. Di pa boto na to dali kay. Kasi plano to tong bayar. na, good pre. Wa pag mo ang eroplanor ba? Kuya gini mo sira pre. Tunggan. Bungol juga ka pre ba? Pangulutan ni sa kuno nya adto sa balay ha. Luwag kabalo ka bitaw nga hugot kayo ni ingon pa ni mong luag. Patay asa makatulog itong namligag luti. Ako masawa ba sige nag chat okay. Basta nang magasto niya ang kwarta niya. Oh, chat mo si Bingwa Minalo. Akong asawa. Alam mo bang ikaw ang panaginip ko? Araw-araw ka. Sapurado kayo. Mo na masuro na oh. Ang ka mong tindog-tindog. Maton. Uy, pre. Pag manang isir ng buyer pe oh. Say bayi nga, laki ba na? Buyer, dili bayi. Buyer. Perting laki ha na, bayi pag Ay boss. May hapon boss. May hapon pod. Ay, kumusta boss? Ay, mayo kay. Nakita na jud ta. Oh, ano yung country boss? Ano yung area nga may ipakita sa mga bag kung gusto man nimo. O mga ni kay nato jud kuno kay gusto jud ko tanaw ba kay labi na kay nindot kining sa unagian. Simentado jud. Man kusunada jud kay mo palit. Nga asa man dapat ang kanan ang bandira ni. Sige boss, atong tanawon dito boss. Oh, Masa sige. labita ka. Iriyahan di mo no? Ano yung area naman dito? Para si mo kung sa imong itanong diri Nasa rin mo itanong diri Pila ni ka? Ay square meter. Bali ko ni siya. Hug ni siya og isa ka hektarya gyud tanan boss. Sa hektarya. Oh, dot. Hektarya na tanan. So, Nya asa man dapat ang kanan ni? Ang atong bandira ni nga gikunan. mo ni ang boundary boss. Mo ni siyang boundary. Isa ka punuan nga kahoy. Mo na siya. asa pigiri diri pre. Dili pigire, boundary. Na. Pikiri. Wala tayo pikiri diri. Uy, pre ako ni. Hindi na boss ha. Kung pare boss, bungol-bungol jud kay ba. Sige ra. Basta mo man ganang boundary ka dire. Oh, basta mo ni yung boundary na. Dito. Oh, dito. Nya. Sige kay kuan ready na ang akong ibayad ninyo dire. Yan sabay kuno mo boss. Cash. Magkuan lang ta siguro kuan kanang dito sale. Ikaw, pwede niya po. Na, di jud ko magpapusil ba. Pre, relax lang, pre. Relax lang. Sale. Relax, pre. Matay pa ito ginigit sa nakupan. Kami na sa kung gusto ko maminaw ko sa mong istorya, patol-tol gamay, be. Patol-tol gamay. Para makapatid kita. Dito ka para makadungog ka. Oh, diyan na. Klaro. Dito. Kita lang sa istorya kay moro mag Wala gyud gini. kamu sa patapag sanabot na ni hapon na ba? Wala gyud akong pare. Sige. Ano lang, ato tag barangay para magkasinabot Kung gusto man kanimo pa dead of sale, so mo na tong buhaton.
sa barangay magbuhat ang kasulatan dito para mahatag ng konti mo ang deed of sale. Oh, sige. Unya kanang pila may kuan kantidad ani ka? Pila gusto ng mga baligya na pre. Ilusun mo kay Kakure Precision pre. Ikaw pre, ratsada. Sada. Pilay presyo na to sa atong area nga atong ibaligya, dili ratsada. Ay, kini pre, ato ning ibaligya, dili na ta magperwisyo. Oh, kapuya. Tapos, nagbarangay ta, kung magkasanabot ta. Kaya sana, hapon-hapon na gito. Ya, barangay to ta. Ayaw, sinumbagay. Ito sinumbagay. Barangay, dili sinumbagay. Nausa na mga pre, oy. Ako lang kay ba magdinay-ranay Binaranay, may dito ba? para may pasan tra. Oh, gets mo. Gets mo. Tra. Para masulba na tong problema. 2 hours later. Ya pre, asa tong halin sa yuta dia? Kay muta nga, wa mo koy muta kay wa mo kong tulog. Halin sa yuta, dili kay muta. Na. Nang wa gyud koy muta kay wa ko katulog. Halin sa yuta. Agoy muta. Wala gyud koy muta lagi. Ba, halin sa yuta ba? Halin sa yuta to ba? Ano tong gibaligya? Nya sa man. Asa man dira na ba dia ah? Na. Wa gyud ko kabalo pre. Wa may bata akong kita. Naglabad akong ulo ba? Naglabad akong ulo. Oy. Ya asa man? Di plano to ni ron. O ba ta magpahimog suman? Kinahaw na eh. Ako naman yun. Kaya ba itong halinag yuta? Oy, wa pa man yun nangagi. Asa man itong nangalinag yuta? Impas yun ni ron. Wa pa yung kwarta ron. Kinahanglan yun na pagkwarta ba? Tura yun o. Impas yun ni ron. Kuha yun yung halin sa yuta ron. Ay, lihok. Ay, lihok ka? Wala lihok. Lihok. Sa may bahog ilok, naligo mo ko ganiha. Wala lihok. Ano sa ba? Wala lihok. Na, nagulon ko ganiha ba? Sa maling, di man bahog ang ilok na to. Asa inyong halin? Halin daw, halin. Alin, na, di jud ko mo ha. Di jud ko mo balhin. Asa daw atong halin? Na, hindi ako maghalin de. Asa inyong halin ba? Paminaw mong dua. Halin din na to ba? Halin. Yun siya oh. Di gani ko mo balhin. Ay, ganyan sa mga ko na pre. Marabi armas na pre oh. Di gabas. Armas ba? Armas. Ano di siya gabas di ay? Armas! Ayaw kong singgit ba? Kaya di ko bungol. Paminaw po lagi. Say gabas. Bak na yung bagol-bagol ron. Ambing halin. Ambing. Di lagi na mabuto yung mga armas lagi. Wala ka palo. Nani ating-ating siya oh. Sige daw. Tingnan daw na to. Sila. Oh, di lagi na mabuto lagi. Abi nang armas na di na lagi na mabuto lagi. Sabi, ako daw be, kung di pa yun mabuto. Bantayo. What's up, Carmenians? So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw na po sa among video. Kaya kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among FB page ang Carmen Dabnor Fine. So mato na po tayo itong mga shoutout o itong mga special thanks no sa tulad sa mga sponsor o special mention no kay Bingwa Minal Vlog no sa iyang pag-send og Gcash. Kanya shoutout po ko no sa kay Ma'am kanang Ramilin Antonio Miral no nagpa-shoutout siya no kanang ma'am ni Genesis og sa mga kanang namaligya diha sa kanang kami lang elementary school nagpa-shoutout po sila hanggang sila balulong kinsa pa to basta shoutout ninyong tanan diha og kang #bainangkel shoutout. Hey guys, shoutout po ko kang Nonoy La Cuesta. O shoutout po ko kang Randy Torrijos Store. O kana lang guys, daghang salamat.
Yes. Pa-shoutout po ko guys sa akong mga iyaan sa Jinsan, sa Dacalos Villa family o sa akong mga igagaw sa Cotabato. Pa-shoutout diya, Loresco. O ay mo galimot sa Aqua Renz Vlog di ay. Yes, shoutout ako diyan sa Maynila, sa mga pinsan ko diyan sa Maynila ano. Sa inyong lahat diyan, shoutout. Diyan sa Iloilo, shoutout ko dra sa inyong mga sa inyong tanan, sa mga Arbis family, Alba family, Francisco family, Diaz family. Yeah, shoutout. Dito sa Mindanao, shoutout ako sa diyan kay Gingging Kusor. Hanggang dire na lang. Tama. Yeah. So thank you, maraming thank you, Yes. thank you. See you next vlog. Sunod ngayon. Bye-bye.